sama ni. Kasalanan ni mo? Ha? Sama ni kasalanan ni? Ha? Sama ni kasala? Kasala ni? Ha? Sama imong gibutangan ng sakit. Ha? Kung sa lang ni. Sa isa lang ni. Sa isa lang. Oh. Sa iluan. Ha? Sa iluan. Ha? Hindi kita sakitin. Sa iluan. Tama na pala. Ha? Kaya ko dito ng gamit mo. Ano yung pahawa mo sa iyo? Igta ka lang, igta. Igta ka lang yung mga kamati. Igta. Igta kanan, kanan. Kanan. Sige. Kayo na tayo na. Sige. Ayaw na lulus ka mong. Ay, pwede di kayo na lang. Bukta. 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 Bukta ka lang. Kanan. Wala na? Ha? Pasailuan niya. Ayan na may isday. Kaya ako na siyang manggilo ng sabi siya makasalakan mo. Ha? Amahan. Salamat. Ako silang manikas ka. Ya, wala ko ulit sa tansan. Ha? Ha? Pagampo. Ha? Pagampo sa Ginoo day. Ha? Pagampo. Isa ka ay Philippine God. Sa